Mga higala, naami karon diri sa Capitano Talamban branch. So naami diri kay amo ang gi-celebrate ang amo ang ika-19 nga wedding anniversary sa akong bana. Lami kay diri mga higala, sus kani gyud baked scallops mas gipalami pagyud nila. Og dili mawala ang pansit canton ug ang lasagna mga higala. Ilahan na pon gi-update ang ilahang menu, repackage nila ang lang presyo. Makita ninyo hurot-hurot ang gikaon gyud. Mao po nilang lasagna. So mas gipa-affordable pa yun nila ang presyo mga higala. Unya kada Biyernes, Sabado ug Domingo aduna sila'y banda magsugod og alas 9:30. Og nag-refill food me sa among mga produkto dito. So naa nay daghang flashcards, mga libro nga pangbata, naa na po'y activity book, mga activity books nga gikan sa learning kits. So adto na mga higala sa Capitano Talamban branch. Ang Talamban branch ranila ang adunay banda kada Biyernes, Sabado ug Domingo. So daghang salamat mga higala sa pagtan-aw, kita-kita tapuhon.